ng babuyan. Wala pa bitaw si Pikay. Dugay pa kayo to. Tara. Uy, kailangan ako. Okay, ako itag-iya. Pagdali daw mo. Astig. Uy, dapat mangawat na lang tagkuhan durian. Ang tamang subay babuyan oy, mangawat ng tagkuan diri ha. Kanang durian oy. Sige. Pero eh, Lami ka mukhang durian ba? gani na. Kayo? Gago! Doon sa natong kanding. Ay tara oy. Sa, sinaon sa to. Kasing gikawat to ba? Makakita jud sila ngani oh. Ano ba? Pagdali na. Ikaw po, utro po ka. Kit, mangihis ako, Kit. Hamang ko manghihian ni karon oy. Ay, diri. Uy, dito na lang ko, uy. Wabit tao. Ano ko naman din? Loy, ade si Riley Loy. Dugay kayo oh. Gutom mo na gud ko, lami ni mukha ko nagbukyan oh. Lami na kayo, tilat na ko to. Paso na, Obi. Riley, ahak ka! Riley! Riley! Ahak ka ba? Ama ka dapat nangihi! Riley! Halakit na mga elemento! Pagdali! Man! Wala, manggod. Baka ko. May pam... Adto na ta dito. Gipakaon pa na ko babo. Nalagi to ka ganina. Nga naman, wala man lagi o. Man daw dira daw. Nagnagi ka ganina. Ali, oy. Pangitaon na to si Ray Ray. Kit! Nga nandira mo ka mangita. Naraman to siya diri ah. Taro eh. Pangitaon na to. Ray! Amang ka nang ihiwi. Pagkita na. Kay lamay nakita ko bago. Diri do tamangita daw basta nasa diri kay sige. Awa una nakabutang na. Diri dapat manghihi ang mga babae ug mga lalaki. Nanaw na to sa diri. Slide ko. Ay pang tanong na to ni. Dali. No. Te. Adi ang CR diri te katong nanghihi na babae katong kwante ba katong putot na babae tas ang iyang sanina kay color red. Yellow o yung short kay color. Ay, yellow ba? Ang buto lang. Basta kakita kate. Sige man kagkaon ng sagbot, oy. Nalibang man kate. Ay, nangihi. Ate, naroon dito. Salamat. Aper sabi. Ganito mga kids. Ngadlock ko. Loy! Kinsa na babae! Ambo! Si Riley man! Riley!
Ato na lang nila sa ato, Roy. Ngayon tapad ayun, Roy. Ikaw sa kamot, Roy, be. Ay, ako sa kamot, Roy. Ngayon tapad ayun, Roy. Mangungaog. Durian. Mapay noon. Bakit mag-ihi dayon? Masay nakaingi siya. Babalay sa... Wait lang. Bata po gani. Eh, gami. Pakaon na lang nato ni kay auntie. Dali, oy. Pa, di ko kadaog, Loy. Ako pag gani. Pakaon na lang nato ni kay auntie. Hello, mga kabainers! So ngayon, mga Lawrence Kabainers, kapre Ligo siya. pa karon. Uy, kapre. Minto. Ay, mga auntie niyo ko. Ay, Guys, abangan mong part Part 2. two Huwag sa kalimutan Mag-like, share, and subscribe! for more Video. Bye! Let's go. Abangan ang among part 2. Let's go. Bye.